Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug ako si Dennis Tabar. Atong ipadayon ang mga panghitabo sa ubang bahin sa Sugbo sa tuig 2025 nga mamahimo ng kabahin sa atong kasaysayan dinhi sa atong tinuyo nga produksyon. Ako si Danica Caballes. Kini ang Saire 47 Year-Ender. Sa tuig 2025, mo ang panahon sa transition. Kinigikan sa makasaysayanong kadaugan sa eleksyon ni People's Governor Pamela Baricuatro hangtod na sa mainitong paghangop dinhi sa Sugbo kang Arsobispo Alberto Oy. Nasawayan gyud ang kalig-on sa pagtuo o panerbisyo sa mga leader sa pagtayog sa Sugbo sa magnitude nga 6.9 nga linog o ang pagbaha tungod sa bagyong Tino ug daghan pa. Atong balikan ang mga dagkong pangitabo sa Sugbo, sa rehiyon ug sa simbahan karong tuig 2025 sa year-end report ni Gian Navarro. Mga dagkong pangitabo sa Sugbo, sa rehiyon ug simbahan nitong buwan sa Enero. Enero 9, gibaharan ni kanhi Cebu Governor Gwendolyn Garcia ang usa ka cement plant sa San Fernando og cease and desist order tungod kini sigingong karisgo sa operasyon sa Solid Earth Development Corporation bahin sa pagkubkob sa yuta. Sumapa ni Garcia nga adunay kakulian bahin sa gitugutang Mineral Processing Sharing Agreement kun MPSA aron magpadayon ang quarrying. Duha ka cement plant ang gibantayan ni Garcia na ng panahon na tungod sa hilabing kadelikado sa palibot kung mahitabo man ang landslide. Sa susamang adlaw, nibuilo na usab ang malinawong pagsaulog sa Fiesta Señor pinagi silang Walk with Jesus. Nadayon ang pagprosesyon bisan pa man og nagpadayon na ng panahon na ang katukuran sa Bus Rapid Transit Project bus stations. Ato sa pagbukas sa siyam kaadlaw nga Fiesta Novenario, gipainomduman sa rektor sa Basilica Minor de Santo Niño nga si Father Andres Rivera nga dili yanu-yanuhon ang pagtawag sa pangalan sa Batang Jesus. Enero 28, gibalina sa Prosperidad Agusan del Sur ang kanyatong auxiliary bishop sa Subo nga si Ruben Labajo isip labing una nilang obispo. Biduyog sa mga kasaulugan si Cebu Archbishop Emeritus Jose Palma ug Papal Nuncio to the Philippines Archbishop Charles Brown. Ready to report for duty si Labajo na ng panahon na alang sa bag-ong gimug ng diocese sa Caraga Region. Nibuto niya itong Enero 30 ang report gikan sa Bishop Accountability diin moabot sa 82 ka mga pari sa Pilipinas ang giingong nalambigit sa child sexual abuse. Sa maong ihap, nagagikan sa Sugbo ang tulo nini og nagpadayon sa ministry service. Gikumpirma sa statement ni Archbishop Emeritus Jose Palma nga nagpabilin ang usa dinhi sa Sugbo apan na incardinate siya sa laing diocese. Doon sa mga report, gipainomduman ni Palma ang katawan nga padayonon ang pagtinabangay ngadto sa simbahan aron hayan makabot ang pagbag-o sa tanan. Mga dagkong balita sa Sugbo, regional ug simbahan ngatong buwan sa Pebrero. Pebrero 20, nagigiusa si Cebu Archbishop Emeritus Jose Palma sa hangyo ngadto sa kalibutan Kristohanon nga iampo ang panglawas sa diyang buhi pa si Pope Francis. Nidoy si Palma sa kasub-anan sa ubang mga opisyal human masayod nga naghambin og grabing bronchitis si anhing Pope Francis din ang panahona kay pinaagi sa hiniusang pag-ampo mabalik unta sa kalagsik ang 88 anyos ni Supreme Pontiff. Pebrero 24, nagpakita sa publiko si kanhi Presidente Rodrigo Duterte ato sa indignation rally sa grupo Maisug. Atubangan sa libuan ka mga diehard Duterte supporters ko DDS, nagpasumbingay na sab ang kanhi Presidente sa administrasyon ni Bongbong Marcos Jr. Gisaway niya ang giingong laing matang sa diktadurya nga ipahamtang sa kasamtangang administrasyon nga susama sa gibuhat sa iyang amahan.
Gibutyag usab ni Duterte nga giingong nahurot ang gold reserve sa nasod gumikan sa pagpamaligya. Kini na usab ang katapusan niyang pamulo ngadto sa publiko. Pipila ka semana suwa pa siya madakpi sa mga sakop sa International Criminal Court ug gibalhog sa the Netherlands nitong Marso. Mga dagkong balita sa Sugbo, rehiyon ug simbahan nitong buwan sa Marso. Marso 14, hingpit nang nabalik sa Sugbo ang upat ka pulpit panels sa Archdiocesan Shrine of Patrocinio de Maria Santissima Church sa lungsod sa Boloon. Gituno sa National Museum of the Philippines ang mga nawalang panid sa pulpito ngadto sa tinuod nga tag-iya nga mao ang simbahan sa nisgutang lungsod. Nilipay si Archbishop Emeritus Palma sa maong kalampuan pipila ka adlaw sa wala pa ni tunol siyang resignation ngadto sa Vatican City alang siyang retirement. Giulagway ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco nga dako og tabang ang pagpabalik sa maong pulpit panels aron mapalig-on pa ang heritage sa lungsod sa Boloon. Sa gihapon, gipalanog ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia ang panawagan nga iuli na ang ikaunom nga pulpit panels aron makumpleto na kung kasalanan alang kaniya ang wala pagpabalik sa maong matang sa sagradong butang. Marso 28, nagsugod na ang babay sa babaeng Indigay alang sa pagkagobernador sa probinsya sa Sugbo. Gisugdan sa incumbent governor niya ng panahon nga si Gwen Garcia ang kampanya sa iyang hometown sa Barili. Kuyog ang mga senatorial candidates nga pambato gikan sa administrasyon Marcos Jr. Mong gihangyo ni Garcia ang mga botante na ng panahon nga botaran ang pambato sa administrasyon dungan sa pagsuporta kaniya. Samtang gisugdan ni gubernatorial candidate Pamela Baricuatro ang unang adlaw sa kampanya uban ang mga Duterte supporters. Hangtod nga nagpadayon ng kampanya nga matud pa pinasikad sa iyang mga supporters. Na ng panahon na, giduyugan ni Baricuatro ang kasubo sa mga Duterte supporters tungod lang sa pagdakop sa kanhi presidente. Gadugayan, nagkainit ang ilang panag-atbang niya ng Garcia ug Baricuatro nga nisang putusab sa kinihaay ug isig kapasumbingay. Mga dagkong balita sa Sugbo, rehiyon ug simbahan netong buwan sa Abril. Abril 10, natugaw og nahugyaw ang social media sidang kalit nga nagpakisusi si Senador Raffy Tulfo sa Cebu North Bus Terminal. Wala nakauyon ang senador sa mga nakita sa terminal gikan sa kakaraan sa mga gamit kaigang sa palibot hangtod sa pansayang mahalon nga gi-operate sa Mr. Lou Philippines. Human nga nahigmata ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board 7, gisyon nila og show-cause order ang 5 ka mga operators gumikan sa karisko sa gimaneho nilang bus. Bisan og learned lesson alang sa LTFRB 7 ang gihimo ni Tulfo, isa ka gyapon ang kilay ni kanhi Gobernador Garcia tungod sa gingong pagka-arogante sa mga opisyal. Gimug-atan sa gobernador nga lehitimo ang operasyon sa mga pansayan gikan sa Mr. Lou diin wala nakauyon ang uban kay hangtod 20 pesos ang bayad Abril 23. Nakikita si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa mga gobernador sa Visayas sa Cebu Provincial Capital. Gikumpirmar ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. nga gitukit nila ang pagpatuman sa tag 20 pesos kada kilo nga bugas. Gisugdan kini sa mga lalawigan sa Visayas og nagpadayon sa bambahin sa nasod kadugayan. Mato di Chu Laurel nga gimanduan sila sa presidente nga kinahanglan magmalungtaron among programa hangtod 2028. Pahimuslan sa mga kabus ang P20 program bisan sa naangkong pagsaway sa ubang mga tao. Hangtod nga gilusad sa hingpit nilang Laurel o kanhi Gobernador Gwen Garcia ang baratong bugas gato sa publiko niya mayuuno tungod sa pagtataw nga dili day kini pahumot lang sa politika. Gimugatan ni Garcia nga igod nilang gituman ng sa Marcos Jr. netong eleksyon nga ibalik sa tag 20 pesos ang kada kilo sa bugas humay. Abril 30, naputo sa kasamok ang kampanya ni kanhi Gobernador Gwen Garcia sa diyang giisyuhan siya og 6-month preventive suspension gikan sa Ombudsman. May reklamo sa Ombudsman ang Duterte rider nga si Moises Garcia de Parini tungod sa gingong quarrying sa Mananga River sa Talisay City pinagi sa special permit. Apan giklaro ni Garcia nga dredging lang sa sapa ang gibuhat aron mo maayo ang agas sa tubig sidang natagamtaman ang epekto sa El Nino kaniadto. Nga na panahon na gihimugatan ni Garcia nga dili siya mutuman sa suspension order kay nagtuuman nga nagdalalan sa fake news ang Ombudsman. Hangtod nga gi-question niya ang legalidad sa gipatumang suspension order. Di na timing man kini panahon sa ting eleksyon. Nisamot ang pagduda sa Ombudsman tungod sa kapaspas sa giluwatang desisyon. Taliwasa gyud bang hagit diya maaman ni noon si Garcia gikan sa mga kaalyado sama lang ni Presidente Bongbong Marcos Jr. diin nagtuo siyang ipatigbabaw sa kanunay ang rule of law.
Mga dagkong balita sa Sugbo, rehiyon ug simbahan netong buwan sa Mayo. Mayo 9, nalipay ang Katolikong Sugboanon sa paglingkod ni Cardinal Robert Francis Prevost isip Pope Leo XIV. Human na pulaw og atang sa dagan sa conclave o sa kamatang sa eleksyon sa mga kardinal, gihangop sa mga paring Agustino dinhi sa Sugbo ang good news. Gibalik lantaw na ng panahona ang media liaison officer sa Basilica Minore del Santo Niño na si Father Jules Almirez ang direct interaction nila ni Cardinal Prevost isip buutang pare. Gimong labas silang panumduman ang mga panahong giduaw ni Prevost ang Sugbo sulod na sa pipila ka higayon. Mayo 13, gideklara ng mananaog si Gobernador Pamela Baricuatro aron pulihan si kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia human sa kapin 20 katuig niyang liderato dinhi sa Sugbo. Na ng panahona, buot ni Baricuatro nga ihunong ang pasigarbo sa Sugbo ug suroy-suroy Sugbo kay nag-usik-usik lang sa pundo sa probinsya. Numero 1 siyang agenda mao ang pagpalambo sa mga provincial ug district hospital sa Sugbo nga gingong gipasagdan lang. Nakuha ni Baricuatro ang kasing-kasing gikan sa kapin o sa kamilyon ka mga botante. Tuod sa dakong kadaugan ni Baricuatro, naparot si Garcia siyang labing unang kapildihan human nakakuha og kapin 700,000 ka mga botos. Hangtod nga niadtong Mayo 20, nangapura na si Gobernador Baricuatro kang kanhi Gobernador Garcia aron dalion na unta ang transition period. Wala nakauyod si Baricuatro si gingong dili cooperative sa kampo ni Garcia aron mahatag ang mga mainungdanong dokumento. Gikan kini sa nabilin sa panudlanan sa lalawigan hangtod na sa kahimtang sa managlaing sektor. Apan gihimugatan ni Garcia nga sama sa iyang nasinati sining nibalik sa Kapitolyo nitong 2019 sa Hunyo 30 pa makuha ang mga mainungdanong dokumento. Nisamot ang kasagbuyod ni Baricuatro, sining giandaman ni Garcia ang trust fund alang sa pasigarbo sa Sugbo ug suri-suri Sugbo din matud pa pinasubay kini sa gipatumang ordinansa. Mga dagkong balita sa Sugbo, rehiyon ug simbahan natong buwan sa Hunyo. Hunyo 16, nahimong malinawon ang pagbalik sa klase sa mga tinun-an alang sa school year 2025-2026. Kini na ang hingpit kapag balik gato sa naandang school calendar gikan Hunyo ngadto na sa Marso. Hugot igi kampanya sa Department of Education, pinagi ni Regional Director Salustiano Jimenez ang dalimpag pa-enroll sa mga bata aron makaapas na usab sa mga leksyon. Hunyo 30, naimo makasaysayanon ang pagtuno sa liderato ngadto kang Gobernador Pamela Baricuatro isip People's Governor of Cebu. Human gitunol sa iyaha ang yawi sa liderato, naabtan niyang napapas na og nagningaw ang mga buhatan ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. Pirmado na ni Baricuatro ang unang napu ka mga executive orders, apil na ang freedom of information. Bisan sa excitement, wala gyapon na wala ang tanhaga ni Baricuatro nganong nalangan man ang transition process mong apektado ang pagbuilo sa imong mga programa o proyekto sa Kapitolyo. Mga dagkong balita sa Sugbo, rehiyon ug simbahan natong buwan sa Hulyo. Ato sa paglingkod natong Hulyo 1, may pasalig si Gobernador Pamela Baricuatro nga himong walay pili ug walay sagol politika ang iyang panggoberno. Gibutig ni Baricuatro nga andam siya moabag sa ubang mga opisyal ug individual bisan pa man og managlahi ang ilahang alyansa. Hangtod nga nagpadayon ang mga gihimong pagpakisusi gikan sa palibot sa Capitol Building nga delikado di ay sa sunog, mga tambalan ng buot yang palambuon hangtod na sa South Bus Terminal. Wala niya nauyunan ang mga gipambilin gikan sa miyaging administrasyon sa manalang sa kakuwang sa kahindlo sa public restroom. Mong giumol niya ang task force alang sa pagpalambo pa sa palibot sa mga terminal nga iya sa Kapitolyo. Hulyo 21, gitudlo ni Pope Leo XIV ang kaniadtong obispo sa Tagbilaran City nga si Alberto Uy isip bag-ong arsobispo sa Sugbo. Kini man gidawat sa Vatican ang resignation ni Archbishop Emeritus Jose Palma nga niabot na sa retirement age nga 75 anyos. Gihagyo ni Uy ang mga Katoliko sa Sugbo nga iampo siya alang sa bag-ong assignment. Dungan sa panginaw ti Palma nga magmabungahon ang liderato sang nitsuod diyang higala ang lumad nga taga-ubay Bohol nga si Uy. Hulyo 24, gikumot ang kasing-kasing ni Gobernador Pamela Baricuatro sa gidangatan ni Irish Kumaling nga namatay human gipasapasa sa matambalanan. Mga nagpunta si Kumaling nitong July 21.
Apan na dilata rin noon, human nga halos walay klaro ang pag-refer kaniya gikan sa Argao Provincial Hospital, Karkar Provincial Hospital, hangtod sa Cebu South Medical Center diin nakabsan kini sa kinabuhi. Nimong subsob ang investigasyon, dinasuta nila Bari 4 og sa Provincial Health Office nga kuwangan og mga OB gynecologist. Ning pagkutlo sa balita, wala pa'y resulta sa investigasyon kung nabay responsable sa kamatayon sa inahan. Mga dagkong balita sa Sugbo, regional og simbahan niya tumbuan sa Agosto. Agosto 12, nagsugod na ang panagsumpaki sa managlaing kampo si Deng Doso ug balaod nun si 5th District Representative Duke Frasco aron mo take over ang Department of Health sa Danao City Provincial Hospital. Nagkinanglan si Frasco og endorsement gikan ni Gobernador Pambari 4 og sangguniang pandalawigan aron kini matuman. Apan gibabagan kini Bari 4 dungat sa pagpaningil kung asa naman ang planong katukuran sa Children's Hospital sa Liloan. Libaws usab si Frasco kang Bari 4 sa panawagang ihunong na lang ang pamulitika ug tabangan na lang siya. Agosto 14, nahukman sa ombudsman si kanhi Governor Gwen Garcia nga guilty sa kasong administratiba tungod sa conduct prejudicial to the best interest of service o misconduct. Matod sa giluwatang desisyon sa ombudsman nitong Hulyo 16, suspendido unta ang kanhi gobernador sudso sa katuig gaway sweldo. Apan kay nahuman naman ang termino, gipamtangan na lang og multang hangtod sa unong kabuan niyang binuang sweldo o 1.2 million pesos. Yan ang panahon na. Gitaho dinuon sa ilang kampo ang rule of law o gupay mo sa ubang mga legal remedies, apil na ang pagpuso sa motion for reconsideration. Pagkalabay sa pipila ka buwan, gibasura raw sab sa ombudsman ang kasong kriminal batok kang Garcia. Dungan sa pagpahad nga, manimaus si Garcia at kang Moises Garcia de Parini human sa gihasol sa pamulitika. Mga dagkong balita sa Sugbo, rehiyon ug simbahan niya tumbuan sa Septembre 5. Mimando si Gobernador Pamela Bari 4 og halapad nga review sa 154 ka mga infrastructure project sa probinsya sa Sugbo. Tungod ini, nadiskubre nila nga gikuha sa Kapitolyo ang serbisyo sa kontraktor nga gipanag-iya sa pamilyang Diskaya alang sa duha ka mga proyekto. Gikuha sa nakalabay nga administrasyon ang St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation alang sa bulk water projects sa lungsod sa Alegria o Balabuyok. Nikabat kinita ng tanan og 180 million pesos og nasugdan kini natong tuig 2024. September 15, gihimo ang unang hugda sa protesta batok korupsyon dinhi sa Sugbo. Nangunay ang mga progresibong grupo ubos sa payong batok korupsyon sa pagpadayag sa kasaguyo bahin sa ilabihang pagpangurap sa gobyerno. Dala ang ilang mga placards, gipanawagan nila ang pagsikop sa mga korupto opisyal o mukanaog na sa katundanan ang presidente o vice-presidente. Apan di gali kaya masagol sa mga protesta ang mga supporters si kanhi Presidente Rodrigo Duterte aron baka naugon na sa pwesto si Marcos Jr. o pulihan ni Vice-Presidente Sara Duterte. Apan mas ninanog ang panahon sa mga progresibong grupo, di nagtandem ang unity team nilang Marcos ug Duterte isip pagapromotor sa pagpangurap. Hangtod nga nagkadako ang pagsalmot sa mga protesta pagkasunod simana, September 21 ato sa Trillion Peso March. Mas nagkakusog ang puwersa nila tungod sa mga religious groups nga nakikiusa sa mong kausa. September 30. Hingpit na milingkod sa katungdanan ang ika-25 obispo o ika-5 Metropolitan Archbishop sa Sugbo nga si Most Reverend Alberto Siguy. Wala makatuo si Archbishop Abet sa maong maayong balita gikan sa Vatican City. Gipangunayan ni Papal Nuncio to the Philippines Archbishop Charles Brown ang installation rights kang uy. May pasalig si Archbishop Abet kapadayon na makaw sa kampanya ubos sa bagong katungdanan. Mga dagkong balita sa Sugbo, rehiyon o simbahan na tumbuan sa Oktubre. Oktubre 1, gipaubos sa state of calamity ang probinsya sa Sugbo humanaygo sa magnitude 6.9 nga linog. Niresulta kini sa pagguba sa mga istruktura gikan sa government properties, mga karsada hangtod na sa mga simbahan. Hilabi ang apektado ang Bugo City o mga silingang dapit kay daghang mga properties ang naguba o daghan ang nakalas. Tuyong miresponde si Gobernador Pambari 4, kuyog ang mga opisyal sa Kapitolyo aron personal nga misubay sa kahimtang sa mga naigo sa linog. Wala ganin nakapugong ang gobernador sa emosyon tungod sa kabalaka o kaguol nga naangkon sa mga residente. Hinungdan nga nanginahanglan sila og dakong tabang sa bambuatan sa gobyerno, managlaing sektor o mga nagpakabanang individual. Apan kadugayan, nagpasalamat si Bari 4 sa kadaghan sa mga nihatag sa ilang tabang alang sa rehabilitation program. Oktubre 9,
Gisugda na first 100 days report ni Gobernador Baricuatro sa mga nahimo sa probinsya human sa linog. Tungod dinhi nakita niya ang kamaynungdanon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office isibuag nga departamento. Gipakusga ng daan sa PDRRMO ang kapasidad gikan sa pagbaton og dugang pangsakop og training ug nagamit ang ilang pagbansay bahin sa Incident Command ato sa pagdayog sa linog diin dali ang ilang pagresponde. Mga dagkong balita sa probinsya sa Sugbo, sa reyon ug simbahan nitong buwan sa Nobyembre. Nobyembre 4, laing katalagman ang niaguman sa Sugbo diin, hilabihang gibahaan ang pipila ka mga lungsod tungod sa Typhoon Tino. Kusog man tuod ang hangin apan mas kusog ang bulog sa tubig gikan sa bukid kani resulta sa halapad nga pagbaha. Dulan usa ka gatos ka mga tawo sa probinsya ang nangamatay. Tungod dinhi hilabihang kaguol ang gibati ni Gobernador Pam Baricuatro dinhi resulta na ang pagbaha sa mga palpak nga flood control projects gagiyano-yano lang sa mga kurap ug naguba na. Maong gipanawagan niya ang hustisya ngadto sa kamatayon sa mga inosente. Sama sa gilauman, nag-awas gihapon ng tabang ngadto sa Kapitolyo nga magamit sa pagpapangon ng usab sa kinabuhi sa tanan. Nobyembre 10, mas nagkagrabe ang kalagot sa mga Subuanon human masayod nga nang lugpad sa United Kingdom ang pipila ka mga mayor sa Cebu 5th District samtang gibagyo. Tungod dinhi, daling nihimo og investigasyon ang Department of Interior and Local Government sa mga binuhatan. Midepensa si Kongresista Doug Frasco sa 5th Distrito nga gidala niya og apil ang pipila ka mga mayor ngadto sa London aron ikampanya ang turismo sa Sugbo ilabi na sa kaislahan. Nakabalik ra inon sila sa Sugbo pipila ka adlaw human gisaway pag-ayo sa mga netizens. Gikasuhan sila kadugayan ngadto sa korte tungod sa gingong pagpasagad lang sa ilang trabaho. Mga dagkong balita sa probinsya sa Sugbo, rehiyon ug simbahan nitong buwan sa Disyembre. Disyembre 4, mismong si Gobernador Pamela Baricuatro ang nangulo sa full council meeting sa Regional Development Council 7 isip bagong chairperson. Gihangop ni Baricuatro ang dakong tulubagon og natistingan kini ato sa pagigo sa magnitude 6.9 nga linog ni samot usab ang nasinating krisis gumikan sa bagyong Tino niadtong Nobyembre 4. Maong tutuka ni Baricuatro og sa RDC7 ang pagpabangon sa Sugbo ug Bohol aron makalingkawas sa maong krisis. Ilabi na nga gisiguro sa RDC7 nga dili mahagba kadugayan ang lokal nga ekonomiya sa isip ka probinsya. Natong Desyembre 17, gihangop sa mga kadaguan sa probinsya sa Sugbo ang maayong balita gikan sa Commission on Audit diin nagpabilin sa pagka numero 1 sa labing adunahang lalawigan ang Sugbo. Matud sa 2024 Annual Financial Report ni Saka ngadto sa 339 billion pesos ang total assets kun kabdangan sa tibuok lalawigan. Giango pinon kini ni Gobernador Pamela Baricuatro dungan sa pagsiguro nga mapainguslan sa katawhan ang kaabunda o unsa kadato ang lalawigan. Dungan ni noon sa pasalig nga himuong sulit ang matag sentimong igahin sa kada programa, proyekto ug uban pa. Ubos sa gipangayong kapin 11 bilyones pesos nga annual budget gagamiton sa probinsya karong 2026. Og mo gato ang mga dagkong balita dinhi sa probinsya sa Sugbo, sa Central Visayas ug sa Simbahang Katoliko ning tuig 2025. Happy New Year kanaton tanan. Alang sa Sari 47 Year-End Report, Gian Navarro, CCTN News. Samtang usa ka PNP official nalakip sa 67 nga namatay sa pagkabangga sa American passenger jet o US Army helicopter duol sa Reagan National Airport. Nabulabog usab ang nasod sa pagkasikop ni kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte ug pagdala niini ngadto sa The Hague, Netherlands. Aron natubangon ang kasong crimes against humanity ug ang pagkamatay sa mga inilang artista ug sa Santo Papa ug sa pagkapili sa hulip niini nga si Cardinal Robert Francis Revost ug gitawag nga Pope Leo XIV. Kini ug uban pa sa year-end report ni Randy Gurion. Mga nagudang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod o sa sports sa buwan sa Enero. Enero 7,
Moabot sa 28 ang namatay sa dili mo minus 7 ka mga insidente sa wildfires sa Los Angeles, California nga nagsugod sa maong pitsa sa Palisades. Kini gikan sa nasinating Olivas Fire, Hearst Fire, Woodley Fire, Lydia Fire, Sunset Fire ug ang pinakadako ang Palisades Fire ug ang Eaton Fire nga milamoy sa halos 27,000 ka ektarya nga luna. Tungod sa sunog, daghan sa kabalayan sa mga Hollywood celebrities ang nasunog sama sa mga balay ni US star actress Mandy Moore, Paris Hilton, US actor couple Leighton Meester ug Adam Brody, Hollywood star Anna Faris, actors Miles Taylor ug Eugene Levy, comedian Billy Crystal ug Oscar winner Anthony Hopkins ug daghan pa. Samtang gipahibaw usab ni Philippine Consul General in California Adelio Angelito nga moabot sa 200 ka mga Pinoy nga nakabase sa LA ang apektado sa maong sunog. Enero 9, Sandigan Bayan Associate Justice Geraldine Faith Icong gitudlo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga Sandigan Bayan Chief sa appointment letter nga pirmado sa Presidente. Pulihan ni Icong si Amparo Kabutahi Tang nga niretiro ni adtong Nobyembre sa tuig 2024. Si Icong nagsilbing presiding justice sa Sandigan Bayan gikan sa Oktubre 7 tuig 2013. Sa wala pa ang iyang appointment, nagsilbi si Icong nga chairperson sa Sandigan Bayan 2nd Division gikan sa Enero 20 tuig 2016. Enero 27, gihatagan og executive clemency ni Presidente Bongbong Marcos Jr. si kanhi Iloilo Mayor Jed Patrick Mabilog. Matud ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga ang lakang kabahin sa inisyatibo sa Administrasyong Marcos aron mahatagan og kaygayunan ang ni bisan kinsa nga nakasuhan. Si Mabilog nag-atubang og kasong kalapasan sa RA 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act ug ang RA 6713 o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials. Agosto 30 tuig 2017 nga bibiya si Mabilog sa Pilipinas human giakusahan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga lakip sa listahan sa mga public officials nga giingong nalambigit sa illegal drug trade ug drug protector. Enero 28, alas 10:24 sa buntag, milingkod si Bishop Ruben Labajo sa Cathedral timaan sa hingpit niyang pagduma sa bag-ulang namugnang Diocese of Prosperidad sa Agusan del Sur. Gisaksihan sa kaparian, kaobispuhan ug katawhan ang canonical position ug solemn installation ceremony sa St. Michael the Archangel Cathedral. Gikalipay kini sa niadto auxiliary bishop sa Sugbo tungod sa dakong gugmang na angkod gikan sa mga nag-welcome kaniya. Gihanggop niya ang mga Katoliko nga ilakip siya sa pag-ampo aron magmabungahon ang pagduma. Apil sa mga miduyog sa maong kasaulugan si Cebu Archbishop Jose Palma o Papal Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles Brown. Mga nagunang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod ug sa sports sa buwan sa Pebrero. Pebrero 5, moabot sa 215 ka mga kongresista ang mipirma sa impeachment complaint batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Na-impeach sa ubos bay balauranan si Vice Presidente Sara pinaagi sa kapin 1/3 sa Congress hinungdan sa pag-endorse sa verified complaint o pag-transmit niini ngadto sa Senado alang sa impeachment trial. Moabot sa siyam sa 11 ka mga sugboanong kongresista ang mibotar pabor sa pagpa-impeach ni VP Sara diin wala mo pirma niini. Sila si Kongresista Pablo John Garcia ug si Cutie Del Mar. Apan ang Senado daling ni adjourn sa ilang session nga wa matuki ang impeachment complaint sa Vice Presidente. Pebrero 13, gikumpirmar sa Malacañang na mikanaog sa katungdanan si Jaime Bautista isip kalihim sa Department of Transportation. Matud ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga tuyong mibiya si Bautista aron mahatagan og pagtagad ang iyang panglawas. Hulipan siya ni Vivencio Vince Dizon ug nagpadayon ang transition uban ang grupo ni Bautista. Nahimong presidente sa Basis Conversion and Development Authority ug Presidential Advisor on COVID-19 atol sa Administrasyong Duterte. Usa sa mga atimanon sa DOTR, ubos sa katungdanan ni Dizon mo ang pagpatiwa sa Cebu Bus Rapid Transit. Pebrero 18, oras sa Pilipinas. 18 ka mga tawo ang naangon sa pag-crash sa Delta Airlines flight gikan sa Minneapolis-St. Paul International Airport. Kini nahitabo samtang padung na maglanding ang abyon sa Toronto Pearson Airport niadtong Lunes oras sa Amerika. Matud sa airline, kanang 80 ka mga pasahero ang luwas nga na-evacuate nga gilangkuban sa 76 ka mga pasahero
ug upat ka mga crew members ug walay namatay. Gitumbok ang dili maayong panahon ug grabe ka kusog sa hangin, mahinungdan nga nabali ang eroplano sa iyang pagtugpa. Pebrero 27, nahugno ang bahin sa Cabagan Santa Maria Bridge sa lalawigan sa Isabela. Sa pasiunang investigasyon sa ahensya, nahibaw-an nga inay sa cable strands, gigamitan lang ang taytayan og solid steel beams isip suporta. Aduna usay pagduda nga ang niagi nga dump truck nga nagkarga og 102 ka tonelada nga bato nga nisubra sa 45-ton maximum capacity mahinungdan sa pagkahugdo sa bahin sa taytayan. Una niini, gibutyag sa kalihim sa DPWH nga makonsiderar kining unique design og first of its kind sa nasod. Nahibaw-an usab nga usa ka engineer nga ginganlan og Albert Cañete ang nagdisenyo sa taytayan nga gigastuhan og 1.2 billion pesos. Mga nagunang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod ug sa sports sa buwan sa Marso. Marso 5, napalgan sa Philippine Air Force ang nawa nga FA-50 fighter jet sa Mount Kalatungan, Bukidnon. Gikumpirmar sa Air Force nga nakamsan sa kinabuhi ang duha ka mga sakay sa maong abyon. Nawala ang fighter jet Marso 4 sa kadlawon human sa ilang tactical night operation. Dihang nawad-an sila og komunikasyon, gisuwayan usab og pangita sa laing fighter jet nga nanukad sa Mactan, Cebu. Marso 11, gisikop si kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte pag-abot gyud sa NAIA Terminal 3 gikan sa nasod sa Hong Kong ug dayong gida sa temporary holding area sa Villamor Air Base. Kinisiwa pagisakay sa Learjet nga mga alas 11:03 sa gabi sa maong pitsa padung sa The Hague, Netherlands aron atubangon ang kasong crimes against humanity sa International Criminal Court ICC. Pag-abot sa Rotterdam Airport, gihatagan gilayon si Duterte og consular assistance sa embahada sa Pilipinas sa The Hague sama sa pang-winter nga sapot ug ubang care packages. Gihatagan og duha ka adlaw nga visa ang nurse ug aide aron makapahuway sa dili pa makabalik sa Pilipinas. Samtang si kanhi Executive Secretary Salvador Medialdia gihatagan og 15 ka adlaw nga visa nga nagsilbing abogado ni Duterte ug gitugtan nga makabisita sa ICC Detention Center sa The Hague. Ang mga pro ug anti-Duterte nagtapok usab sa gawas sa ICC detention pag-abot sa kanhi presidente. Marso 24, nakagawas sa tambalanan si Pope Francis human nalanding sud sa kapin usa ka buwan tungod sa double pneumonia. Sa wa pahingpit nga na-discharge, nagpakita ang 88 anyos na opisyal ngadto sa publiko. Ni kaway-kaway siya gikan sa balkonahe sa Gemelli Hospital sa Rome aron magpasalamat sa mga niampo alang sa tumang kaayuhan. Samtang nakahigayon siya sa pagbindisyon ngadto sa mga Katoliko nga nag-atang kaniya gawa sa ospital ug disinyas nga okay na siya karon. Sa laing bahin, gitudlo ni Pope Francis si Archbishop Bernardito Auza nga taga Bohol isip bag-ong apostolic nuncio sa European Union. Dumalaon sa 65 anyos nga opisyal ang ubang lugar sa Europe ug ibutang sa Brussels hulip ni Archbishop Neil Tinor nga namatay sa miaging tuig. Mga nagunang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod ug sa sports sa buwan sa Abril. Abril 8, subling ni Alboruto ang bulkang Kanlaon sa Negros Oriental. Matod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga alas 5:51 sayo sa buntag, nibugwak og bagang abo ug aso ang bulkan. Gibanabana nga naa sa 4,000 meters ang gitason sa abog nga gibuga gikan sa bulkan. Anaa sa southwest ang direksyon sa maong abog hangtod nga nahunong ang pagbuto sa bulkan pasado alas 7 sa buntag. Hugot usab nga gipatuman sa Canlaon City LGU ang 6-kilometer extended danger zone palibot sa bulkan. Abril 10, gipusil ang self-confessed drug lord ug Albuera Leyte mayoralty candidate Kerwin Espinosa. Apan bisan pa man sa iyang nahitabo, wa kini magpugong kaniya aron ipadayon ang pagdagan sa pagkabayor sa Albuera. Gipusil si Espinosa atubangan sa iyang mga supporter samtang nagpaabot sa turno nga modiskurso alang sa iyang kandidatura. Sabad sa abaga ang naangko ni Espinosa ug daling gihatod sa tambalanan, samtang daling milusan og hot pursuit operation ang kapulisan. Abril 12, namatay ang Sugboanon ug veteranang singer nga si Pelita Corrales sa edad nga 86 anyos. Tungod sa iyang abilidad, gitawag si Pelita nga Asia's Queen of Songs. Matod sa iyang mga anak nga sila si Monching Gutierrez ug Jackie Blanco nga wala na makamata ang ilang inahan gikan sa iyang pagkatuo. Dekada 60 nga lisikat si Pelita
nga nakahimo og kapin usa ka gatos nga mga kanta. Abril 16, namatay sa edad nga 71 anyos si national artist ug superstar Nora Honor. Nagsugod ang iyang karera human mikampyon sa tawag ng tanghalan sa tuig 1967. Nagsugod sa pagpamaligya og tubig sa estasyon sa tren sa Bicol hangtod nga nahimong sikat nga singer. Nag-inusara nga superstar sa Philippine entertainment industry ug nahimong national artist for film and broadcast arts. Samtang gideklarar usab ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Abril 22 nga pitsa sa iyang paglubong sa libingan ng mga bayani isip Day of National Mourning. Abril 21, nitaliwan si Pope Francis sa edad nga 88 anyos. Matod sa Vatican City nga namatay ang maong opisyal sud sa Casa Santa Marta. Katapusang nasikpatan sa publiko si Pope Francis o Cardinal Jorge Mario Bergoglio atol sa Easter Sunday celebration sa St. Peter's Basilica. Taliwa kini sa iyang gihambing balatian tungod sa double pneumonia. Din usa ka buwan siyang naglanding sa tambalanan sa Roma hangtod nga naayo. Sud sa kapin usa ka dekadang pagduma sa simbahan, daghang mga reforma sa simbahan ang gihimo ni Pope Francis nga mao ang synodality. Mayo 8, tibuok kalibutan nagmaya sa pagpaila sa ika-267 nga Santo Papa sa simbahang Romano Katoliko. Siya mao si Cardinal Robert Francis Prevost o gitawag nga Pope Leo XIV. Pasado alas 12 sa kadlawon oras sa Pilipinas, nigawas ang puti nga aso gikan sa ibabaw sa Sistine Chapel, timailhan nga aduna nay bag-ong Santo Papa. Napilian siya sa mga cardinal electors human sa ikaupat nga round sa ilang botasyon sa Vatican City. Usa ka paring Agustino ang 69 anyos nga si Cardinal Prevost ug siya usab ang ikaduhang Santo Papa gikan sa Amerika ug labing una gikan sa Estados Unidos. Mayo 17, giproklamar sa Commission on Elections ang 12 ka mga senador nga nakadaog sa midterm elections 2025 sa Mayo 12. Nidaog sa eleksyon mao sila si Senador Bongo, Bam Aquino, Bato de la Rosa, Erwin Tulfo, Kiko Pangilinan, Rodante Marcoleta, Ping Lacson, Tito Soto, Pia Cayetano, Camille Villar, Lito Lapid ug Amy Marcos. Ang 12 ka mga senador nagsugod sa ilang katungdanan sa Hunyo 2025 ug matapos sa Hunyo 30, 2031. Mayo 22, o napo kaadlaw gikan sa eleksyon, gimanduan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang tanang miyembro sa iyang gabinete sa pagduso sa ilang courtesy resignation. Wa malipay ug gikadismaya ni Marcos ang resulta sa midterm elections. Gusto ni Marcos nga i-recalibrate ang mga muduma sa mga ahensya sa gobyerno aron mosubay sa gustong lauman sa katawan. Lakip sa unang miduso sa iyang courtesy resignation si Tourism Secretary Cristina Frasco. Mayo 27, nitaliwan sa laing kalibutan ang Filipino folk singer nga si Freddie Aguilar sa edad nga 72 anyos. Gikumpirmar kini ni Attorney George Briones, General Counsel sa Partido Federal ng Pilipinas kon FPP. Pasado 1:30 sa kadlawon sa Mayo 27, nabugtuan sa iyang kinabuhi si Aguilar sa Philippine Heart Center. Si Aguilar ni sikat og naila alang sa rendition sa awit nga Bayan Ko ug Anak. Kahinumduman nga natudlo si Aguilar isip Presidential Advisor on Culture and the Arts ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ug nahimong miyembro sa National Commission for Culture and the Arts kon NCCA. Mga nagudang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod ug sa sports sa buwan sa Hunyo. Hunyo 12, dulan 300 ang namatay sa paghahagsa sa abyon sa Air India, pipila ka minutos gikan nga ni take off sa Ahmedabad Airport. Gikumpirmar sa Air India nga usa lang ang naluwas sa trahedya nga si Vishwash Kumar Ramesh nga nilayat sa exit door human nakadungog og buto gikan sa makina sa abyon. Mupaingon unta sa London ang eroplano nga dunay sakay nga 169 ka mga Indian nationals, 53 ka mga Briton, 7 ka Portuguese ug 1 ka Canadian. Hunyo 24, gianunsyo ni US President Donald Trump nga nagkasinabot ang Israel ug Iran nga ipatuman ang complete ug total ceasefire human sa 12 ka adlaw nga gubat sa duha ka mga nasod. Sa statement gikan sa White House, giklaro ni Trump nga magsugod ang ceasefire sa oras nga makumpleto sa duha ka mga nasod ang ilang katapusang misyon. Gipasabot ni Trump nga mga alas 4 sa buntag o alas 12 sa udto oras sa Pilipinas sa maong adlaw bahuman ang 12 ka adlaw nga gubat nga sugdan sa Iran ug mosunod ang Israel.
Mga nagunang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod ug sa sports sa buwan sa Hulyo. Hulyo 20, 37 ang namatay sa pagkalunod sa motorbangka dito sa Halong Bay sa Vietnam. Giingon nga ang Wonder Sea adunay sakay nga 48 ka mga pasahero ug 5 ka mga tripulante. Sa report natikyaob ang bangka tungod sa kakusog nga uwan ug sa kabati sa panahon. Sagad sa mga biktima mga pamilya nga adunay kuyog nga mga bata. Dali usab nga nakapadangan sa iyang pahasubo si Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh sa mga kabanay sa biktima. Hulyo 30, nabatsyagan sa nasod sa Russia ang magnitude 8.8 nga linog nga miresulta sa pagkaguba sa daghang istruktura. Dali nga gi-issue ang tsunami warning sa kadagatan sa pipila ka mga nasod sa Asia Pacific apil na dinhi sa Pilipinas. Nahimutang sa Eastern Kamchatka Peninsula ang epicenter sa linog ug adunay giloudmon nga 20.7 kilometers ang pagtayog. Mga nagunang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod ug sa sport sa buwan sa Agosto. Agosto 13, hingpit nga gipirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act No. 12232 nga nag-uktaba sa barangay ug sangguniang kabataan elections gikan sa Disyembre 2025 ngadto na sa Nobyembre 2026 ug sa paglugway sa termino sa barangay ug iskay ngadto na sa 4 ka tuig. Ubos sa balaod, 2 na lang ka termino ang ihatag sa barangay official, samtang 1 na lang ka termino sa iski officials. Ang sunod BSKE, himuon sa unang Lunes sa Nobyembre tuig 2026 ug sundan human sa matag 4 ka tuig. Samtang ang tanang mananaog mo asumer sa katungdanan sa Disyembre 1 human sa eleksyon. Agosto 16, niduso si NBI Director Jaime Santiago sa iyang irrevocable resignation sa Malacañang. Kini gikag-ulusab ni DOJ Assistant Secretary Nico Clavano. Matud ni Clavano nga wa sila magdahom sa kalit nga pag-resign ni Santiago sa posisyon ilabi na nga sunod-sunod ang mga maayong report niini sa ilang ahensya. Agosto 18, hingpit nga may resign si Nadia Montenegro isip Political Officer 6 ni Senador Ruben Padilla. Kini human gilambigit si Montenegro sa isyu nga nagmariwana sud sa Senado. Sa iyang giduso nga 5 ka pahina nga explanation letter, gihimakak ni Montenegro ang pasangil nga siya ang nagmariwana. Sa iyang pagpasabot, giklaro nga layo sa kamatuoran ang nigawas nga mga balita kalabot kaniya. Gani tungod sa mong isyu, nanawagan si Senate Minority Leader Vicente Tito Soto III nga magpatuman na og mandatory random drug test alang sa tanang mga opisyal ug empleyado sa Senado. Mga nagunang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod ug sa sport sa buwan sa Setyembre. Setyembre 7, hingpit nga gideklarar ni Pope Leo XIV isip santo si Carlo Acutis sa Italia ang labing unang millennial saint sa simbahang Romano Katoliko. Moabot sa 10,000 ka mga tawo ang midagsa sa St. Peter's Square sa Vatican City aron pagsaksi sa misa o canonization rites kang Acutis. Apil sa gikanonize mao si St. Peter Jorge Frassati gikan usab sa Italia. Usa sa mga ligong basihan sa pagkasantos ni Acutis ang paggamit sa modernong teknolohiya aron ipadayag ang gugma ngadto sa Ginoo. Namatay si Acutis sa pangidaron nga 15 anyos sa sakit nga leukemia. Setyembre 17, may kanaog na sa katungdanan si House Speaker Martin Romualdez. Hatagan ni Romualdez og higayon ang giumol nga Independent Commission on Infrastructure nga motuman sa iyang lagda nga walay gidapigan. Kini ang nahimong hukom sa kongresista gikan sa Leyte 1st District taliwa sa isyu sa mga questionabling flood control projects. Alang ni Romualdez, kinahanglang mabalik ang pagsalig sa katawhan ngadto sa Kongreso bisan pa man sa iyang nahimong hukom. Gipulihan siya ni Kongresista Faustino Bujidi III gikan sa Isabela 6th District isip bag-ong House Speaker. Setyembre 29, mi kanaog sa katungdanan si Aku Bicol Party List Representative Saldi Co taliwa sa giatubang nga pasangil sa questionabling flood control projects. Sa iyang resignation letter ngadto ni House Speaker Bujidi III nga nakadawat siya og mahulga ingon man ang mga sakop sa iyang pamilya. Nigawas ang resignation ni Ku nunod sa rekomendasyon sa Independent Commission for Infrastructure ngadto sa Ombudsman alang sa posibleng pagpasaka og kasong graft, malversation and falsification uban sa laing mga opisyal sa Department of Public Works and Highways sa Oriental Mindoro. Mga nagunang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod ug sa sport sa buwan sa Oktubre. Oktubre 27, gikumpirmar sa Malacañang nga gitudlo na ang bag-ong direktor sa National Bureau of Investigation nga si Attorney Lito Magno. Si Magno ang mupuli ni kanhi Director Jaime Santiago
human gidawat ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang iyang resignation. Giduma ni Magno ang mga buhatan sa NBI sa Northern Mindanao ug Central Luzon ug nakahupot og mga dagkong kaso apil na ang human trafficking. Ang sugbuanon si Magno mausap ang nangu sa operasyon aron pagsikop kang kanhi Bamban Tarlac Mayor Alice Go sa Indonesia. Oktubre 28, gitudlo sa Malacañang si Cebu Governor Pamela Baricuatro isip chairperson sa Regional Development Council 7. Matod sa gilawatang mando gikan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, panguluhan ni Baricuatro ang RDC 7 hangtod sa tuig 2028. Kinasing-kasing usab nga gidawat ni Baricuatro ang maong appointment dugan sa pagpasalamat ngadto kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Paninguhaon sa gobernador nga matuman ang tulubagon aron magpadayon ang pagpalambo sa Sugbo ug sa Bohol. Mga nag-unang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod ug sa sports sa buwan sa Nobyembre. Nobyembre 13, former Senate President o Presidential Chief Legal Counsel Juan Ponce Enrile namatay sa edad nga 101. Matod sa iyang anak nga si Katrina Ponce Enrile nga alas 4:21 sa hapon nga namatay ang iyang amahan nga gipalibutan sa iyang pamilya sa ilang bahay. Nasayran na ilhan ang pangan ni Enrile ilabi na panahon sa martial law era sa pamunuan ni Anthony Ferdinand Marcos Sr. o sa 1986 People Power Revolution. Ning mga panahona, si Enrile nagsilbi nga Chief Presidential Legal Counsel to President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ug padayon nga mohatag sa iyang panahon sa national legal ug constitutional issues. Kini hangtod nga gireport nga na-admit sa ICU tungod sa pneumonia ug critical ang kondisyon. Nobyembre 21, Miss Universe Philippines Atisa Manalo migawas nga third runner-up sa Miss Universe 2025 nga gipahigayon dito sa nasod sa Thailand. Apan bisan pa man niini, nakaangkon og pagdaig si Manalo sa iyang tubag sa Q&A segment. Sa unang pangutana, gihimug-atan ni Manalo nga gusto siyang mahimong imahe sa mga damgo sa publiko ug gani sa pagidaron nga 10 anyos iyang gisugdan na ang pagsalmot sa mga pageant aron makatungha og mahoas ang pamilya sa kalisod. Samtang sa final Q&A, gitug-an ni Manalo nga nagpadayon kini sa pagtabang sa Alon Academy ug nagtinguha nga matabangan ang mga kabataan aron makalingkawas ug maangkon ang mga damgo sa kinabuhi. Migawas nga Miss Universe 2025 ang pambato sa Mexico nga si Fatima Bush. Mga nag-unang balita sa kauluhan sa gawas sa nasod ug sa sports sa buwan sa Disyembre. Disyembre 10, formal nga gibuksan ang 33rd Southeast Asian Games sa Ramangala National Stadium sa Bangkok, Thailand. Gisentro sa host country Thailand sa panaghiusa sa mga Southeast Asian countries sa balansing kultura sa nasod ug sa kasaysayan sa SEA Games ang kompetisyon sa mga regional countries. Gisugdan ang programa pinaagi sa usa ka drone show nga gilangkuban sa moabot 800 ka mga drone. Matud ni Thailand Prime Minister Anutin Charnvirakul nga ang SEA Games dili lang nagunang sporting event sa Southeast Asia kundi refleksyon usab sa mga kasamtangang panghitabo sama sa kagubot apan maoy mipatigbabaw gihapon ang panaghiusa. Ang Pilipinas adunay kinatibuk ang 1,600 ka mga delegado, apil na ang mga atleta, coaches ug mga opisyal. Alang sa 2025 year-end report, Randy Gorion, CCTN News. Nag-una sa mga balita sa 2025 ang nakapakurat sa mga sugbuanon nga kaso sa mag-live-in partner nga taga Dulho Fatima nga mibaligya sa ilang bag-ong natawo nga bata sa kantidad nga dulan usa ka gatos ka libo ka pesos. Pag-serve sa Anti-Cybercrime Group uban sa kapulisan sa search warrant batok sa opisina sa BMJ Data Processing Services nga nagabigit sa investment scam, jewelry store sa Barangay Ermita nga nakapalarma sa kapulisan. Kini ug uban pang mga dagkong balita gikan sa kapulisan ug kasundaluhan nga atong masayran sa year-end report ni Arnold Bustamante.
Mga kaso sa pagpamusil nga natabo sa Tibok Central Visayas nga nakapaukay sa mga marupyo dinagko nga nasakmit nga illegal nga drugas, lakip na ang kaso sa pagbaligya sa usa ka masuso nga bag-o pa nga natawo sa sulod sa Cebu City Medical Center nga nadakpan sa gihimong follow-up operation sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Kini ang mga makapakurat nga balita nga manatala sa tuig 2025 nga atong balikan sa paglantaw sa CCTN Serie 47 year-end report. Gikan ni Enero 1 hangtod sa Enero 31, 2025, sunod-sunod nga mga kaso sa pusil ang natabo nga naglambigit sa mga drug personalities. Tungod ni ang bagong milingkod nga hipit sa kapulisan sa Surigao sa Sugbo nga si Police Colonel Enrico Figueroa. Mimando sa mga station commanders pagpahugot pa sa ilaga seguridad. Pinaagi sa police visibility aron mahunong na ang mga kaso sa pusil. Enero 1, nahimong trahedya ang pagpanangtang sa Christmas lights sa dakong Christmas tree sa lungsod sa Mabinay, Negros Oriental, human kuryentihan ang 5 ka mga tao sa diyang nagsagyan ang ilaga gigamit nga lift truck sa main line. Duha kanila ang nakabsan gyud sa kinabuhi. Inirudusi kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo uban sa Komisyon ng Eleksyon subsub na sa pagpatuman sa Comelec gun ban nga magsugod na Enero 12, 2025 subay sa pagsugod na sa election period alang sa Mayo 2025 nga midterm election. Sa Suramang Kitsa, ang kapulisan sa Dakbayan Sugbo mihimo na silang imbestigasyon sa nahitabong nga kagubot sa mga batanon nga contingent sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan sa Dalan J. Alcantara sa Barangay Sambag 1 bahad sa CCPO nga ilang dakpon ug gimalhog sa giandam nga bus kung nga mohimo kini og kagubot atol sa sinulog Grand Parade. Sa mikatap nga video sa social media, makita ang duha ka mga dump truck ang gisakyan sa mga batanon nga mga dancer sa contingent sa Tisa o Ginayawan nga misalmot sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan nga naglinabayay o gadagko nga mga bato sa Dalan J. Alcantara sa Sitio Pura sa Barangay Sambag 1 sa siyudad sa Sugbo. Dali nga may responde ang mga pulis sa dapit, apan wala na sila naabdan pagawas sa mga dagkong bato nga nagpasad sa karsada. Enero 19, kapulisan sa Central Visayas mihragway malinaw og hapsayra ang sinulog Grand Parade nga gisaksihan sa 4 milyones ka mga tao. Crowd control usa sa mga problema nga gisugubang sa mga security personnel tungod sa daghang nga mga tao nga dili na mapungan. Matud ni Police Colonel Enrico Figueroa, ang hepe sa kapulisan sa Surigao sa Sugbo, nga wala makatala og dagkong krimen ang Dakbayan gawas sa mga nadakpan nga mga kawatan. Tungod sa madampuson ug malinaw nga sinulog gitapok sa CCPO ang kapin sa usa ka gatos ka mga pulis nga sakop sa Regional Mobile Force Battalion 7 nga pagkalunes alang sa tradisyonal nga budol fight subay sa madampuson hapsay ug balinaw nga sinulog 2025. Enero 23, nasikop sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 Seaport Interdiction Unit Cebu ang inahan ug anak human ni nga misuway sa pagpalusot sa 25 kilo sa gituang shabu nga makatidad sa 170 milyones pesos nga gisakay sa barko ang Mitsubishi Mirage gikan sa Metro Manila agi sa Masbate nga midunggo sa Pier 5 sa Barangay Careta sa Dakbayan Sugbo. Ang mga nasikop gila sa alias nga si Edward, 41 anyos, truck driver nga residente sa Isabel Leyte ug ang inahan ini nga si alias Edna, 63 anyos, nga taga Barangay Ermita sa Dakbayan Sugbo. Pebrero 1, nawakay ang mga residente sa Barangay Candabong Bukidnon dapit sa lungsod sa Dumanhog human mapalgi ang kamatayang lawas sa 83 anyos galula nga nabuwag ang ulo sa lawas nga padung na nga madugta. Ang biktima nga si Miguela Pukong Barino nga residente sa mga lugar nag-inosaran na lang sa pagpuyo sa iyang panimay. Ang 9 anyos nga po sa tuhod sa biktima mo'y nakadiskubre sa patayang lawas niini sa dihang ilang gisusi ang balay sa apuhan. Nakugang dalang sila tungod kay misugat sila nga pananaw ang lawas sa biktima nga nagbuyod na sa balkonahe samtang ang ulo niini naana sa ubos sa hagdanan. Sa inisang nga investigasyon wala nakita nga foul play ang kapulisan sa mong lungsod tungod kay wala man masamad ang lawas sa biktima. Apan ang pamilya dili makatuo nga walay lang tao ang nagpatay sa tiguang nga mao'y hinungdan nga miawhag sila nga palawman pa ang investigasyon. Pebrero 27, gilang at tigas sa lungsod sa Argao ang giyong gikadlukan sa mga residente sa mga lungsod ang gipusil patay sa gawas sa iyang giabangan nga balay. Alas 10 ang takna sa gabi sa Sitio All Season 2 Barangay Kugon Pardo. Ang biktima nga patay diha dayon giilang nga si Joel Kumaling, 36 anyos, residente sa Barangay Kugon Pardo, apan duman nga taga Barangay Hampang, lungsod sa Argao. Si Kamaling nagatubang kining daghan nga mga kaso sa lungsod sa Argao sama sa pagpamaligyag armas ug illegal nga drugas. Marso 18, gidakop ang mag-live-in partner nga taga Barangay Dulo Fatima Dakbayan sa Sugbo sa kasong illegal gambling. Usa sa tuyo nga sila gipanid-an gumikan sa taho nga duhan ini ka mga bag-o pa na tawo nga anak ang gibaligya.
Nabaniog ang ilang binuhatan sa diyang laing nilang anak ang nangahambog ngadto silang silingan nga mapalitan na siya og bagong cellphone sa iyang mama kay gabaligya ang iyang bagong natawo nga manghod. Naabot ang impormasyon sa mga barangay official sa Dulho Fatima nga mga hinungdan nga nakigalayo sila sa Department of Social Welfare and Services sa Cebu City Hall. Nasuta nga dili lang di ay unang higayon nga gihimo sa mag-live-in partner ang pagbaligya sa ilang anak apan sunod na sa duha ka higayon. Maabot na unta ngadto sa 8 ang tanan nilang anak kung wala pa ibaligya ang duha ka mga anak niini. Sigon sa impormasyon nga nailhan na sa kapulisan ang middleman nga maigi kasabot sa inahan sa dihaga nagmabdos pa kini ug maitunulan sa bagong natawo nga bata bugti sa 30,000 pesos. Ang mga middleman mao imodala sa bata ngadto sa kliyente ug bayaran kini sa kantidad nga 57,000 ka pesos. Marso 31, patay ang 51 anyos nga negosyante human po sila sa makadagang higayon samtang sakay siyang sakyanan sa National Highway sa sitio Lamak sa barangay Ilihan, lungsod sa Tabugon. Ang biktima gila nga si Dionisio Montejo Dosdos Jr., 51 anyos, tag-iya sa Dindon's Hardware and Construction Supplies, residente sa barangay Managasi, lungsod sa Borbon. Sa investigasyon sa kapulisan sa lungsod sa Tabugon, nga sigon sa pamahayag si aga trabahante, nagikan sila siyang amo sa balay niini sa Managasi sa kaisang Mitsubishi X-Force. Pag-abot nila sa hardware sa biktima, naabot usab ang wala mailhing lalaki nga luwan usa ka motorsiklo ug nagpatuo kini nga customer ug nangutana sa mga presyo sa pipila ka mga construction materials. Pipila ka gutlo ang milabay, bisa kay pagbalik ang biktima siyang sakinan aron mapagkarwas apan pila lang ka metro nga nakapadagan gikan siyang tindahan kanit lang kini nga gipamusil niadtong lalaki nga nagmotorsiklo nga nagpatuo nga customer gamit ang kalibre 45 nga pistola. Ang biktima nga nakaangkon mga samantinusilan sa lawas nakahigayon pa sa pagkanaog siyang sakinan aron mangayog panabang sa iyaga mga trabahante. Mibalik pa unta sa pagsakay ang biktima apan ang suspitsado nagpadayon sa pagpamusil nga resulta sa pagkahagma nini sa simento sa karsada ug dayong kamatay. Abril 14, babae nga manager sa usa ka tindahan sa dakong mall sa Dakbayan sa Sugbo ang gipusil patay samtang sakay og motorsiklo sa Samar Loop sa Barangay Luz. Ang biktima giila nga si Prince Ordenisa, 24 anyos, taga sitio Kalinaw, Barangay Luz, apan lumad nga taga Barangay Bahay, lungsod sa Sibunga, og storehead sa open source sa usa ka dakong mall sa Southward Property. Dali nga gidala ang biktima sa tambalanan apan nakabsan gyud kini sa kinabuhi. Apan sud lang sa siyam ka adlaw, nadakpan sa Mabuno Police Station ang suspitsado nga mao si Russell Nino Zapeda, 24 anyos, taga Barangay Kasili, lungsod sa Konsolusyon. Si Zapeda gialarmang armado sa mga sakop sa Mabuno Police Station ug nakuha ang kini nga mga armas o granada. Positibo siya nga gitudlo nga responsable sa krimen human makuha ang iyang panagway sa mga CCTV camera. Duha ka mga content creator nga nagpabadlong ug naghimog nga content sa karsada nga nakahatag peligro silang kaugalingon ug sa mga motorista ang gikihag gyud sa Highway Patrol Group 7. Ang reklamo sa HPG7 mao silang Boss LB nga naila sa iyang Facebook page nga si Snailman nga una na nga kontrobersyal human mihigda sa tunga-tunga sa karsada sa lungsod Konsolasyon nga naghatag kahuot sa dagan sa trapiko sa mong lungsod ug si Boy Banat nga may upload og video nga mipatong sa atop sa mga publikong sakinan ug nagsayaw-sayaw. Mayo 12, adlaw sa piniliay. Bisan giunagway sa kapulisan sa Central Visayas nga malinaw hapsay ang national and local election 2025 apan maabot sa napulo ka mga kaso sa vote buying ang ilang natakpan sa Timog Region 7. Mato ni Police Brigadier General Rodrigo Maranan, hipi sa Police Regional Office 7, nga dagan silang nadawat nga report nga pagpamalit og boto sa Bohol ug Isla sa Sugbo. Nga tungod ani, milusan sila og mga operasyon subay sa pagpatuman sa Oplan kontra Bigay uban sa laing ahinsya sa gobyerno. Kasagaran kanila naaktuhan sa mga police personnel nga nanghatag kwarta sa mga botante nga gipatabunan og sample balot sa usa ka kandidato samtang ang uban personal nga nagpablatter sa mga police station labot sa vote buying. Mayo 20, kasamtang ang nagkapasarad-an sa kagamanan sa Dakbayan Sugbo pinagi sa Business Permit and Licensing Office kon BPLO ang buhatan sa BMJ Data Processing Services nga matod pa usa ka scam hub nga nabutang sa usa ka building sa Barangay Kasambagan sa Dakbayan sa Sugbo. Ang maong nga scam hub na bulgar kini sa dihang post sa iyang YouTube channel sa usa ka langyaw nga hacker. Ang ilang illegal nga kalihukan di nakasulod siya sa system niini. Ang ilang mga biktima pulos na sa gabas sa nasod nga ila matod pa nga hayluon nga mosulod sa investment bugti sa pila ka porsyento nga mabalik sila nga panulanan. Sigon sa langyaw nga hacker, nga didto ang unang opisina sa BMJ Data Processing Services na himutang sa Skyrise 1 sa IT Park sa Barangay Apas apan nibalhin kini sa laing building sa Barangay Kasambagan. Ang pagsirado sa mga scam hub gihimo sa iniyos ang puwersa sa Police Regional Office 7, Cebu City Police Office, Criminal Investigation and Detection Group, Cebu City Field Unit, Regional Anti-Cybercrime Unit 7 ug Business Permit and Licensing Office kon BPLO. Mayo 29,
manampuson nga na-rescue sa mga sakop sa Women and Children Protection Center Visayas Field Unit ang upat ka mga minor de edad nga biktima sa human trafficking ato sa pag-serve sa search warrant sa balay sa usa ka 33 anyos nga babae sa usa sa mga barangay sa Dakbayan sa Naga. Ang mga na-rescue mao ang tulo ka mga babaeng minor de edad nga nagpagidaron pag 15, 14 ug 6 anyos ug usa ka lalaki nga 15 anyos nga matud pa pag-umangkon sa suspitsado nga naa sa kustodiya sa WCPC sa pagkalayon ini sa Department of Social Welfare and Development. Ang WCPC may implementar sa warrant to search, seize and examine computer data o rescue operation nga giluwatan ni Honorable Judge sa Binison Mahawan, ang acting presiding judge sa RTC 7 Branch 65 sa Dakbayan sa Talisay batok sa 33 anyos nga babae sa kalapasan sa Republic Act 11930 kung anti-online sexual abuse or exploitation of children o anti-child sexual abuse or exploitation materials. Uban sa WCPC, ang forensic examiner sa Regional Anti-Cybercrime Unit 7, Department of Justice o Department of Social Welfare and Development. Hunyo 4, gihangob sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo ang pagkatudlo sa bagong nila nga PNP Chief nga si Police General Nicolas Torre III. Hulip sa meritero na sa katungdanan nga si Police General Romel Marbil. Mipabot o paripay si Police Colonel Enrico Figueroa kang Torre nga iyang gihulagway nga usa ka police official nga gusto og trabaho tungod kay kasagaran sa assignment nini naa sa operation. Mato ni Figueroa nga dili na bago alang kaniya ang mga programa ni Torre sa litahimo niya kini nga hepe sa dihang na destino sila sa Quezon City Police District. Usa sa mga palisiya nga kanunay nga ipatuman ni Torre mo ang 3-minute response time sa bisan unsa nga alarma nga iya usab nga gihimo karon sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Kini nga palisiya gipanantawan nga himuon sa bagong PNP chief sa tibok Pilipinas nga mao'y hinungdan ka sila sa CCPO nangandam na niini. Julio 13, pulis kasakop sa Cebu City Police Office ang nabalhog sa Tuburan Police Station. Human na mosil patay sa iyang silingan sa barangay 6, lungsod sa Tuburan. Ang suspitsadong pulis kailangan si Police Staff Sergeant Florante Perocho Hoyle nga destino sa City Investigation and Detective Management Unit sa CCPO. Nakadapat og tawag sa telepono ang Tuburan Police Station nga doon nitabong pagpamusil sa mga barangay. Dali nga responde ang alert team sa mga police station sa pagpangulo ni Police Master Sergeant Alfetsi Mangaron, ang Deputy Investigator uban nilang Police Corporal John Ronald Idolantes o Patrolman Gistoni Panya. Pagabot sa dapita, naabtan pa sa mga pulis ang biktima nga si Leo Vergil Finsueco nga nagbuyod og nagkadugo. Gidali ni pagdala sa Tuburan Emergency Responders sa Tuburan District Hospital apan gideklara ni Dr. Ralina Esquerdo nga dead on arrival. Mitahan hinundayon sa mga pulis ang suspitsado o gibalhog sa Tuburan Police Station. Julio 2, nasikop sa mga operatiba sa Criminal Investigation and Detection Group Mandawi City Field Unit ang siyam ka mga Chinese national nga nagpadagan og scam hub kung naila usab nga pugo operation sa sulod sa usa ka subdivision sa barangay Alang-alang sa siyudad sa Mandawi. Mato ni Police Lieutenant Colonel Jeric Filosopo sa CIDG-7 nga nakadabat sila og reklamo sa usa sa mga trabahante sa mga scam hub nga usa ka 23 anyos nga Pinay nga gingong gitanggong sila sa sulod sa balay sa usa ka subdivision. Matod sa reklamante nga gipugo sila sa pagpatrabaho bisan supak silang kabubuton og dili usab sila pagawas-gawason sa balay nga ilang gitrabahoan. Tungod ni Mirusa dayon og operasyon ng CIDG-7 nga gitawag nila og Oplan Olea sa kasong trafficking in person sa pagkigalayon sa Mandawi City Police Office, Regional Anti-Cybercrime Unit 7 ug sa Department of Social Welfare and Development 7. Sa dihang ilanang gisulod ang balay, naglumba sa pagpanglayat ang 5 ka mga Chinese national sa bintana sa ikaduhang andana nga mahinungdan sa ilang nga pagkaangol gani usa kanila ang nabalian gyud tiil og kamot nga daling gidala sa pribadong tambalanan. Samtang ang upat naa sa kustodiya sa CIDG-7. Julio 9, nasakmit sa Agriculture Economic Sabotage Council o AES sa pagpangulo sa Secretary sa Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs nga si Frederick Go uban sa Regional Maritime Unit 7 o Criminal Investigation Detection Group Regional Field Unit 7 ang 26,000 kasakong bugas humay nga gituan nga mga smuggle gikan sa nasod sa Pakistan o Vietnam nga nimutang sa usa ka bodega sa Arabaya Street, Barangay San Roque sa sudad sa Talisay. Kinang labing unang higayon nga dunay gironda nga bodega sa bugas sa Central Visayas human nga nahimong balaod ng Republic Act 12022 kung ang Anti-Agriculture Economic Sabotage Law. Among ginikanon sa maong nasakmit nga bugas, gibanabana nga mo kantidad ang tanan sa 38 milyones ka pesos. Sa susamang pizza, siyam ka mga notadong kawatan nga taga Metro Manila nga sakop sa Lavistre Group ang nadakpan sa kapulisan sa siyudad sa Sugbo human nga unang masakpan ang usa kanila nga nanguhag branded nga mga sapot sa SMC side sa Barangay Mambaling sa siyudad sa Sugbo. Ang unang nadakpan sa mga security personnel sa SMC side nga gi-turn over sa Mambaling Police Station
Station mao si Angelica Capales, 35 anyos dalaga nga taga Quezon City. Nakuhaan siya og mga branded nga mga sapot nga wala moagi sa cashier nga mahinungdan nga siya gidakop. Apan sa gihimong investigasyon sa Mambaling Police Station mitug ani nga doon na pa sila nga mga kauban nga taga Metro Manila. Dali nga milusan og follow-up operation ang kapulisan sa siyudad sa Sugbo sa pagpangulo sa hepe sa City Investigation Detection Unit nga si Police Major Kenneth Paul Albotra o ilang malampusong na nakpan ang laing 8 ka mga kawatan. Julio 10. Bago na ang hepe sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo, human hulipin si katongdanan si Police Colonel Jovito Atanasio nga binumala sa Cebu Provincial Police Office sulod sa kapin 6 ka buwan. Ang mihulip kaniya isip acting CPPO Director maong hepe sa Criminal Investigation Detection Group Regional Field Unit 7 nga si Police Colonel Christopher Moreno Bermudez. Nangulo sa turnover of command ang hepe sa Police Regional Office 7 nga si Police Brigadier General Rodrigo Maranan. Si Bermudez graduado kini sa Philippine National Police Academy kon PNPA Class of 2000 samtang si Atanasio sakop sa PNPA Class of 1998. Apan pagka September 5, 2025, gihulipan raw sabdayon kini ni Police Colonel Abubakar Mangilin Jr. Human Police si PNP Chief Police General Nicolas Torre. Sigon sa impormasyon nga ang tanang gitudo ni Torre nga mga hepe sa nakadiyang unit sa kapulisan gipangrelibuhan usab sa katongdanan. September 6, balay sa usa ka pamilya nga nagnegosyo og kware dito sa Barangay Tanghiligi, lungsod sa Talibon, probinsya sa Bohol, ang gisulod sa mga armadong tao nga nagsakay og puti nga van pasado alas 7 sa gabi og daing pamusil nga may resulta sa kamatayan sa duha ka magsuon. Ang mga biktima giilan nga silang alias Giloy, 42 anyos, ang manghod ini nga si Witwit, 36 anyos, pulos nagpuyo sa Boga Dapita. Mato ni Police Major Romar Labasbas, ang hepe sa Talibon Municipal Police Station, nga nakadawat sila og tawag sa telepono nga nagpahibaw nga dunay gipamusil sa Boga Dapit. Dali sila nga meresponde ug ilang nakita ang duha ka mga biktima nga nagbuyod na nga dunay mga samad pinusilan sa ilang lawas. September 28, pulis nga nagranggo og Police Lieutenant ang reklamo sa kasong pagpanglugo sa usa ka 14 anyos nga dalaga dito sa Barangay San Roque, lungsod sa Hinatilan, probinsya sa Sugbo. Nahitabo kini alas 12:20 sa kadlawon sa Domingo, September 28, 2025. Apan na-report sa Hinatilan Municipal Police Station alas 10:30 na sa gabi sa susamang adlaw. Ang biktima tinun-an sa grade 9 nga tagalungsod sa Malabuyok uban sa iyang mga kabanay nga ma-report sa kapulisan sa lungsod sa Hinatilan. Sa inisang impormasyon sa mga sakop sa media nga gidala sa suspitsadong police official ang biktima sa Barangay San Roque, lungsod sa Hinatilan o matod pa dito kinigi pahimuslan. Human makuha ang tanang impormasyon, milusa dayon og hot pursuit operation ng Hinatilan PNP batok sa police official apan wala na nila kini maabti pa sa police station. Din siya na destino ang hepe sa Cebu Police Provincial Office, Police Colonel Abubakar Mangilin Jr. Miangkon nga nadawat na niya ang impormasyon may kalabutan sa gikalabigitan siyang personnel. May mandu dayon kini sa parayon nga pagapakita sa mga suspitsadong police official dunga sa pagpahibaw kang Police Brigadier General Rodrigo Maranan, ang hepe sa kapulisan sa Central Visayas. May pagawas usab dayon og order si Maranan pagparelibo sa katongdanan sa suspitsado nga nagranggo og Police Lieutenant sugod September 28. Lakip sa iyang gimando pagpasurrender sa service firearms niini PNP ID samtang ang Provincial Headquarters ug Women and Children Protection Desk ang gitahasan sa pagtabang sa biktima alang sa medical examination. Oktubre 1, nagpadalag mga personnel si Police Colonel Abubakar Mangilin Jr. ngadto sa Dakbayan sa Bugo alang sa imoon nga search, rescue and retrieval operation. Human gitayo og 6.9 nga linog ang norte nga bahin sa lalawigan sa Sugbo. Nagabi sa September 30 sa Cebu Governor Pamela Baricuatro, miadto galayon sa kampo sa kapulisan sa probinsya aron makisayod sa kadaot nga nahiaguman tungod sa kusog nga linog. Human masayran nga daghan ang mga nakabsan sa kinabuhi, dali nga milarga ang gobernadora uban ni Mangilin paingon sa Dakbayan sa Bugo. Sa susamang adlaw, kapin sa 500 ka mga police personnel nga ipakatap sa Police Regional Office 7 sa Dakbayan sa Bugo ug sa kasikmit nga lungsod nga napektuhan sa migo nga 6.9 nga magnitude nga linog. Tungod sa kadaot o kadaghan sa mga napektuhan sa migo nga linog, din ang epicenter mao ang Dakbayan sa Bugo nga mikalasod na og kapin sa 60 ka mga kinabuhi ug miangon og kapin sa usa ka gatos nga gituhuan pa nga mosaka pa kini. Ang kapulisan sa Central Visayas mipakatap kini og 500 ka mga police personnel sa amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Si Police Brigadier General Rodrigo Maranan, hepe sa Piero 7 milusan og aerial inspection uban sa Visayas Command, iyang nakita ang kanapad sa danyos mugna sa natabong linog nga angayang hatagan sa dinilian nga tabang. Gawa sa mga pulis nga ipakatap sa Dakbayan sa Bugo ug mga silingang lungsod, mupadala usab sila og PNP doctors o nurses nga sarang makatabang sa mga pasyente nga naakaron sa Cebu Provincial Hospital sa Dakbayan sa Bugo ug pagbalin nato nga grabe ang kahimtang sa tambalanan sa Dakbayan sa Sugbo. Among nga mga doktor ug nurses ipadala sa mga tambalanan sa kalungsuran, sanglit ni panglantawan ni Maranan nga dili na makasugakod pa ang mga gagmay nga ospital kung mudagsa ang mga pasyente
pasyente nga naangol sa linog. Oktubre 2, gawa sa 500 ka mga police personnel nga gipakatap sa 4th District sa Laluig sa Susugmo nga labing napiktuhan sa 6.9 nga magnitude nga linog, mopadala usab ang Police Regional Office 7 ug Seaborne Patrol aron pagpanambo pa sa ilang relief operations. Alas 2:15 sa kadlawon sa Oktubre 2, ang Seaborne Patrol Unit nga dunay 17 ka mga personnel gikan sa Regional Maritime Unit 8 ug usa ka personnel gikan sa PNP Explosive Ordnance Disposal ang hingpit nga nabot sa Pulang Batu Port sa Dakbayan sa Bugu sakay sa high-speed nga watercraft. Ang ilang misyon mao ang seguridad sa coastal entry point, pagtabang sa response operations ug suporta sa apektado nga mga komunidad. Tinguha sa general nga walay insidente sa krimen sama sa looting sa tibuok 4th District nga may labihan nga napektuhan sa linog. Oktubre 25, patay ang police official sa Criminal Investigation and Detection Group samtang angol ang ihaga kaubang pulis human matod pa ambusa sa barangay Sulundo sa Dakbayan sa Sugbo alas 5 sa hapon. Ang nakalas kailangan si Police Captain Joel Hernan Di Parini ug ang naangol mao si Police Executive Master Sergeant Archel Tero. Ang responsable mao ang grupo ni Leonardo Mantos Jr. nga nagpuyro sab sa mga lugar. Sa investigasyon sa kapulisan sa siyudad sa Sugbo nga nagpahiga ng intelligence surveillance sila nga Di Parini ug Tero apan kalit lang matod pa sila nga gibanhigan samtang sakay sa motorsiklo. Oktubre 29, gitumbog ka killer ni Di Parini nagpa-interview kini sa programa ni Attorney Rofil Fernandez Banyok ug misay say unsi tinuod nga nahitabo nganong nga misangpot sa kamatayon sa maong pulis ug andam siya nga mutahan siyang kagalingon. Mato niya nga wala siya magtuo nga pulis day ang iyang napusilan tungod nga wala man kini maka-uniforme o nagtabon pagyud sa ilaga mga naong. Sa interview sa DYHP siya na kaniyon nga nagtuo siya nga mga kaliwat nitong kanhi kapitan sa Dakbayan sa Toledo nga giposil patay sa lungsod sa Balamban ang nagsunod-sunod kaniya kay gusto nga mubaws. Iyang pangangkon nga nakugang na lang siya nga sayang nga pagliko paingon sa iyang balay sa sitio Balao sa barangay Sulundo sa Bukirang dapit sa siyudad sa Sugbo. Gipamusil siya sa nakamotorsiklo apan ang iyang half brother nga si Dionisio Labajo kadadakpan sa CIDG7 dito sa bukid misukuhi sa pamahayag niini tungod kay ang ilang nga gihimo mao man ang pag-atang og dayong pamusil sa duha ka mga pulis. Sadang natumba si Di Parini matod pa ug misibat ang kauban nini nga pulis giduol matod pa kini nga manto ug gitiwasan sa pagpusil tumong sa ulo. Human nga napatay ang biktima dali nga gisusi ni John kung kinsa ang mao nga mga tao nga nakabunit. Nakurat na lang sila nga usa di kini ka pulis ang ilang napatay. Misibat sa manto paingon sa Dakbayan sa Toledo ninang pagagabi ug pagkakadlawon misakay siya sa motor ug mibahi paingon sa Dakbayan sa Lanao ug nagpaatod og pambot paingon sa Leyte. Din dito na siya nanukad aron nga mobiyahe paingon sa Kauluhan. Din dito siya bitahan. Gikuha siya sa hepe sa Cebu City Police Office nga si Police Colonel Enrico Figueroa aron dalhon sa Dakbayan sa Sugbo. Lakip sa misurrender mao si John Rigok Ung Manto ngadto ka Konsyal Dave Tumulak human itudlo sa mga saksi nga apil sa pagpamusil. Kasong murder ug frustrated murder ang gipasaka sa kapulisan batok ang Manto ug sa mga kaubanan niini. Oktubre 30, 7 ka mga driver sa konduktor sa bus o taxi. Lakip na ang gwardya sa pasilidad ang migawas nga nagpositibo sa gihimong kinalit nga drug test sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 uban sa Land Transportation Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa North Bus Terminal. Ang gihimong kinalit nga drug test kabahin kini sa Oplan Harabas sa PDEA 7 ug ubang ahensya sa gobyerno aron pagpangandam sa seguridad sa mga pasahero nga manakay sa mga publiko nga sakinan aron mamauli silang tagsa-tagsa ka mga lugar sa Central Visayas subay sa kasaulugan sa Kalag-Kalag. Nobyembre 4, human masayod nga dako ang kadaot nga gidala ni Bagyong Tino sa Dakbayan Sugbo, ang Cebu City Police Office may pagkatap gilayon sa laga mga personnel nga nagsilbing standby force aron mapahigan og search, rescue and clearing operation. Si Police Colonel Enrico Figueroa, ang direktor sa kapulisan sa siyudad sa Sugbo, personal nga miadto sa Villa del Rio Subdivision sa Barangay Bakayan. Human masayod nga gilanapan sa tubig, baha gikan sa dagkong sapa ang kabanayan ug ang mga sakinan nga sa mga residente ang nanglutaw na. Dali nga mimando si Figueroa sa mga sakop nga mo deploy ug dulan sa usa ka gatos ka mga pulis sa sulod sa subdivision aron motabang sa clearing operation uban sa City Disaster Risk Reduction Management Office, Bureau of Fire, Armed Forces of the Philippines ug ubang ahensya sa gobyerno. Mato ni Figueroa nga lakip sa tumong sa presensya sa mga pulis sa dapit aron kalikayan ang kinawatay tungod kay nakadawat sila og impormasyon og reklamo nga dunay nanguha og mga butang sa mga residente samtang miubos na ang tubig niya ng pagkabuntag. Nobyembre 12, napalgan na lang nga sa Maran sa Riog ug naligo na siyang kaugalingong dugo ang 68 anyos nga pari sa sunod sa usa ka lawak sa condo unit sa Barangay Mabolo sa siyudad sa Sugbo. Ang biktima giila nga si Decoroso Horban Olmelia
kasamtangan nga nagpuyo sa 63 Child of Jesus Parish sa barangay Lahog sa Dakbayan, Sugbo. Wala nakadabat og tawag sa telepono ang Mabulo Police Station kadunay tawo nga samaran sa sulod sa lawak sa usa ka condo unit nga unang gituhuan nga nagkutlo kini sa kinabuhi. Daling miresponde ang mga personnel sa Mabulo og ilang naabtan na biktima nga naghigda na nga nagbanaw ang dugo sa salog kadunay dakong samad sa liog gamit ang kutsilyo. Nadawag dayon og medical personnel ang kapulisan sa Mabulo Police Station apan sa paghiling sa lawas niini wala na kini vital sign o gidala kini sa pribadong tambalanan din dito siya gideklara nga patay na. Ang kapulisan sa Mabulo sa pagpangulo sa hipin ini nga si Police Major Eric Hingoyon mipalawom silang investigasyon kung wala by foul play sa kamatayon sa biktimang pare. Nobyembre 13, gihulipan sa katungdanan sa Campo Crame ang hipi sa Cebu City Police Office nga si Police Colonel Enrico Figueroa. Di na mo puli kaniya mo ang sugbuanon nga si Police Colonel George Ilanan, ang kanhi Regional Chief sa Regional Civil Security Unit 7. Ang Campo Crame may bikawa sa kamanduan pagparilibog kang Figueroa pinitsahan atong Nobyembre 12, 2025 apan wala pa hingpit nga makapagawas og order ang Police Regional Office 7 alang sa formal nga paglingkod sa katungdanan ni Ilanan. Apan si Figueroa mo'y muhulip sa pwesto ni Police Colonel Antonieto Cañete sa Regional Chief of Directorial Staff. Samtang si Cañete ang itudlo ni Police Brigadier General Rodrigo Maranan nga mangulo sa Lapu-Lapu City Police Office. Si Figueroa sakop sa Philippine National Police Academy Class of 1999 ug milingkod nga hipi sa kapulisan sa siyudad sa Sugbo niadtong Enero 13, 2025. Diniyang gihulipan si Police Colonel Antonieto Cañete samtang nakaduol na ang sinulog. Samtang si Ilanan sakop sa PNP Class of 2002 din dili na bag-o kaniya ang CCPO sanglit o sa kini kasugbuanon ug dinhi na destino sa taas nga panahon sa wala pa mabalhin sa laing-laing rehiyon panahon sa Duterte administration. Si Ilanan ang gipili ni Cebu City Mayor Nestor Archibal ug ni Konsyal Paul Labra II nga kanhi usab Police General nga mo'y mangulo sa kapulisan sa siyudad sa Sugbo. Nobyembre 19, gipasalamatan sa Police Regional Office 7 ang maisugon nga pagbuhis sa kinabuhi sa wing van driver o van sayang nga duha ka mga helper nga wala magmakuli sa pagluwas sa unom ka mga kinabuhi nga naanod sa kusog nga baha sa barangay Kutkut lungsod sa Liloan atol gyud sa pag-igo ni Bagyong Tino. Sa mikatap nga video sa social media makita ang kulba hinam nga pagluwas sa mga mga tao nga nangaanod na sa kusog nga baha. Gigamit sa driver ang ihang wing van aron nga mosagang sa bulog sa kusog nga tubig uban sa ihang nga duha ka mga helper ug usa ka pulis nga sakop sa Liloan Police Station nga si Police Patrolman Nino Divina Gracia. Apan nakadawat og subo nga balita ang Police Regional Office 7 nga tungod sa gihimo sa wing van driver ug duha ini ka mga pahinante paggamit silang sakinan pagluwas sa unom ka mga kinabuhi gipapha sila sa trabaho silang kumpanya. Tungod ini nakikalayon dayon ng Piero 7 silang stakeholders aron katabangan ang mga driver ug duha ka helper ug tinguha nga mahatagan kini lain nga trabaho. Disyembre 1, gitunulan og medalya ng kadakilaan ang mga pulis nga nakatabang sa pagsalbar sa kinabuhi sa mga residente sa lungsod sa Liloan atol sa nitabong nga flash flood mugna ni Bagyong Tino niadtong Nobyembre 4. Ang gipakatagan og pasidungog sa Police Regional Office 7 sa pagpangulo ni Police Brigadier General Rodrigo Maranan mao silang Police Lieutenant Colonel Dindo Alaras ang hepe sa Liloan Municipal Police Station ug ang duha sa napulo ka mga banggitong pulis nga nagranggo pa og police patrolman nga gipaubos pa sa field training program nga silang Joshua Bustamante nga lumangan nga taga Dalaget o RAL Estrella. Samtang gihatagan usab og Certificate of Recognition ang tulo ka mga sibilyan nga mitabang sa mga pulis sa rescue operation dito sa barangay Kutkut lungsod sa Liloan nga silang Francis Narvasa, ang driver sa wing van ug ang ihang nga pahinante nga si Rick Vincent Arañez ug Joel Alarce. Silang Narvasa ug Arañez napapa silang trabaho human makita silang amo nga gigamit ang wing van sa kumpanya nga gitaak sa baha atol sa pag-rescue sa unom ka mga tao. Gidayeg ni Maranan na mao nga mga individual ug gipasalamatan silang gipakita nga kaisog nga bisan nagungaw sa kamatayon ng ilang kinabuhi maisugon kini nga miluwas niadto nga nanginahanglan silang tabang. Disyembre 3, dulan sa 1 bilyon ka pesos nga balor sa illegal nga drugas na nasakbit sa Piero 7 sa tibok 2025 atol sa subsub nga anti-criminality and law enforcement operation. Nilipakita kini silang nga panaan nga hatagan og seguridad ng publiko pagpatuman sa balaod. Mato ni Police Brigadier General Rodrigo Maranan ang hepe sa Police Regional Office 7 nga kining mao nga kalampusan produkto silang nga gipatuman nga strategic intelligence driven operations, discipline execution ug ang lig-on nga kooperasyon sa komunidad. Disyembre 11, patay ang 24 anyos nga single mom at tubangan siyang 6 anyos nga batang babae sa sulod silang giabangang lawak sa sitio Bagong Buhay, Barangay Kareta. Kini human bunali og martilyo ang ulo
o ginungab pa sa makadaghang higayon sa iyang kanhihinigugma. Ang biktima gila nga si Percy Faculaba, 24 anyos do ni anak, nga nagpuyo sa mga lugar o nagtrabaho isip cashier sa usa ka teller sa Suertres. Ang responsable mao usab ang iyang kanhihinigugma nga si Christian Labares, 24 anyos, taga Sitio Urel, Barangay Manilan sa siyudad sa Mandawi. Ngamitahan na usab sa iyang kaugalingon sa iyang silingan nga usa ka pulis. Mato ni Police Major Eric Higuyon, ang hipi sa Mabulo Police Station. Ngani ng gabi pa naabot ang suspitsado sa balay sa biktima aron unta nga magselebrar sila nga siyam kabuan sukad sila nagkauyab. Dala pa sa suspitsado ang buwak nga ihatag sa biktima apan gilabi ra kini matud pa tungod kay dili na niya kini manawat og giprangkahan nga doon na kinilain nga hinigugma og dinhina na tabo ang panag-away sa duha. Misamot ang kasuko sa suspitsado sa diyang giingnan matod pa kini nga doon na nahitabo nila sa bag-o nini nga uyab nga tungod ani mikuhag martilyo ang suspitsado og daing bunal sa ulo ni Pakulaba og wala pa matagbaw gidungga pa niya kini sa makadaghang higayon nga may resulta sa iyang kamatayon nga nasaksihan sa 6 anyos nga bata. Diyan ko ni Labares ang krimen nga nahimo og matod niya nga daw sa napawong ang ihang pananaw human makadungog nga doon na nahitabo sa iyang hinigugma ug sa bag-o nini nga uyab nga tungod ani iya kining nahapak sa martilyo. Disyembre 17, mukabat ngadto sa 468.1 milyones pesos nga balor sa lain-laing matang sa illegal nga drugas ang gipangsunog sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 uban sa kapulisan sa Central Visayas sa Thermal Chamber sa Cosmopolitan Funeral Home sa Danhong Kera sa Dakpen Sugbo. Mitambong sa pagguba sa illegal nga drugas nga doon na pagtugo sa korte. Mao ang sekretary sa Dangerous Drugs Board nga si Oscar Valenzuela ug ang Director General sa PDEA nga si Undersecretary Isagani Neres. Lakip sa misaksi sa pagsunog sa mga mga ebidensya mao silang Police Brigadier General Rodrigo Maranan, ang hepe sa Piero 7, representante gikan sa kagamanan sa Bohol, Cebu ug sa judiciary nga mao'y nagkupot sa maong mga kaso. Sunod lang karong tuiga, nakasunog na ang PDEA 7 ug PNP og 1.3 bilyones ka pesos nga balor sa nakalinlaing matang sa illegal nga drugas. Ang unang distraksyon ay tabo netong Pebrero 13, 2025 nga mobalor sa 284.9 milyones pesos nga balor sa siyabog marijuana. Samtang pagka Hunyo 5, 2025 nakasunog usab sila og 560 milyones pesos ug nibag-o mokabat sa 468 milyones pesos ang ilang giguba. Disyembre 25, patay ang duha ka magsuon sa inahan human ni pamo sila silang silingan nga usa ka ex-convict sa sulod sa ilang bahay sa Sitio Buaran, Barangay Sawang Calero sa Dakbayin sa Sugbo alas 7:58 sa buntag. Ang mga biktima nga patay na nga nadala sa Cebu City Medical Center mo silang Melber Alicabo, 40 anyos og ang manghunini nga si Romel Fernandez, 36, pulos nagpuyo sa mga repeat sa investigasyon sa Sawang Calero Police Station nga samtang nasa sulod sa balay ang mga biktima. Kanit lang kini nga gisulod sa suspitsado nga si Aljon Espina alias Kulot, 56 anyos, uban siya nga pagumangkon og daing pamusil sa duha gamit ang kalibre 45 nga pistola. Human sa itabo, yano lang nga misibat ang suspitsado samtang ang mga biktima dali nga gidala sa CCMC sa mga personnel sa City Disaster Risk Reduction Management Office apan gideklara sila nga dead on arrival. Milusod galion og manhunt operation ang Sawang Police Station human nga ang usa sa mga saksi kaipon sa suspitsado mitug-an kon asa kini mitago og ila kining nadakpan 4 ka oras ang milabay human sa insidente dito sa Barangay Ermita sa balay sa Igsoon ini ug nakuha usab ang armas nga gigamit sa krimen. Samtang palang nagpangita ang kauban ini nga pag-umangkon rosab sa suspitsado nga nagsilbing lookout niini. Dugay na matod pa nga dumot ang motibo sa krimen. Sangit usa sa mga biktima ang gitudlo nga nagposil sa igsoon sa suspitsado 15 ka tuig na ang nakalabay apan wala kini maigo. Una nga nadakpan si Espina sa kaso sa illegal nga drugas ug nabalhog sa Cebu Detention and Rehabilitation Center kon CPDRC ug bibahad na kini nga kung makagawas patyo niya ang magsuon. Kadto ang mga nagkong balita sa tuig 2025 nga gibalik sa paglantaw sa CCTN Seri 47 Year-End Report. Kini si Arnold Bustamante. Mo kadtong naglangkob sa ato mga tinuyong presentasyon ang Seri 47 Year-Ender, mga dagkong balita sa tuig 2025 nga nahimo ng tipik ug kabahin sa atong kasaysayan. Ako si Dennis Tabar. Sa pagtalikod sa Year of the Snake, dungan usab natong hangpon ug atong mga panghinaot alang sa tuig 2026 ang Year of the Fire Horse nga nailhan usab nga Year of the Red Horse. Ako si Danica Cabales. Daghang salamat sa inyong pagsunod ug Happy New Year kanatong tanan. Happy New Year! Happy New Year! Nanay Bibi sa Danica!
Sir!